Baso dao. Hello guys, this is Eric Hilot of Digos City, WSM Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Ayan, ako magpasalamat kay kog dako sa naghatag ani nga pansit gisado. Salamat kay Madam sa Primos Restaurant of Digos City. Digos City, ayan guys. Salamat kay Madam ha, sa pansit gisado na imong gihatag, ayan, with wow rice, ayan. Mag shout out din sa Coca-Cola Kasalusans. Hello po, shout out, ayan. Ayan, kung gusto mo mo-order guys og pansit gisado, mga pinsik o bisan unsang klase sa mga restaurant nga luto dito lang sa Primos Restaurant, no, diyan na makita na atbang lang sa Metro Bank of Digos City ang lamian nga pansit gisado. Ayan, daghang kay salamat, Madam, sa imuhang pansit gisado nga regalo. Gikan. Salamat kayo. Dala na ko ang chikiting naghigda. Agayan si Madam. Nanawag ni Mustame? Ayan, thank you so much, Madam, sa pansit. Dami ba nanawag ba nimo? Uy, kalami sa pansit. Kalami sa pansit. Ayan, thank you so much, guys. Nanganak Ayan. ng asawa sa Dominican. Ayan si guys, Sarian. this is Eric Colot of Digos City. Daghang kay salamat, Madam. No, nahatag si Madam, wa kaila, pero daghang kay salamat sa Sarian na, Primos si nanay diya sa inyo, Restaurant, ate. no? Wala man. Ang pinakalami nga pansit gisado, pinsik, no, bihon, parang klases pagkaon, daghang kay dito guys sa Primos Restaurant. Dito sa Katilaw, di mo pa lang nakita ang nasimhot. Perting lamian na good guys, barato lang ang kapatagol. Salamat kay Madam sa inyong kamaayo, God bless po. Sa imuha o sa imong pamilya o sa yung restaurant nga kanunay padayon, no, hangtod sa kahangkuran, no. Daghang kay salamat sa inyong hatag sa pansit gisado. Daghang kay salamat mo sa inyong pag at God bless, butang kay ma'am, no, panggihatagon kay ma'am, no. So daghang kay salamat po, shout out po sa lahat ng mga viewers. Kung gusto mo mo-order guys sa mga pansit gisado dito lang sa Primos Restaurant. Thank you so much guys, love you. So ayan guys, dara ang pansit gisado. Thank you so much guys. Wala man ni reply sa Buginti. Thank you so much guys. So shout out Coca-Cola. Thank you so much guys. Thank you so much guys. Pansit gisado. Oh, yan, ang TV, nag-ads pa guys. So, maraming salamat. Si Madam, nag-relax-relax lang si Madam. Ang ang palanggita. Thank you Natag daw so much. si Hugo, si Inday, si Lapikot, o si